uswag matalom nun. Mayong buntag kaninyo matalom nun. Ako magpahibalo kaninyo nga adto na kitay sport of matalom. Ang port usa ka importante sa atong lungsod. Kay nga naman kaning pantalan importante sa mga shipment, example sa matong mga utanon, mga goods nagikan sa example mga panakot, kay ang pantalan maoy mo dala gikan sa example natay pangumprahan sa Cebu nya dalos matalom aron ibaligya kay pinaka duning naipantalan kay ma-income pa atong lungsod nya moing mas mudaghan ang tawo nga maka-create daghang negosyo sa atong lungsod nga mudaghan ang tawo. Sunod na nanatay mo mudunggo gikan sa buhol nya o muklik pohon ampo lang ta sa Ginoo nandatay barko gikan sa Cebu nga maoy mo nato. Ikaduhang project nato matalom nun ang Matalom Reclamation Area. Anaa kini sa likod sa munisipyo nga nagsugod na ron nga aron mas mudako ang atong likod niya ato ning butangan o Matalom Boulevard pohon niya. Sunod nga project nanatay terminal kay ang terminal usa ka importante sa lugar kay nganuan example ning mga motor o mga truck kanang dito nila ibutang ihunong ang ilang pasahero o makuhag pasahero nya mas makita po atong lungsod kay example na ay motor niya atong tagag ticket na makadugag income niya sa tanang hangyo nato naho ninyo matalom nun sa tanang sa admin support lang ta kay kaayuhan man natong tanan sa asa man ka nga planeta nabilong sa sa kaspi baka or oposisyon hangyo lang nako ninyo matalom nun ma-support lang ta sa admin karon kay lagatong nato pag-usbaw o paglambo sa atong lungsod kay ug wala tay teamwork sa pagkatinuod awa tay mahimo sa atong lungsod nya nanatay mga pohon atong mga karsada masiminto na ni pohon magpinabangay lang ta yung atong nanatay tabo nanatay pantalan terminal niya biwok bis mosoroy patas lahi nga lugar ari na lang ta sa atong lungsod mas mas mo aligre niya support lang tatanan sa plano sa atong administrasyon karon o kay ato ang gusto kay walambo paglambo panagiusa o kaayuhan sa tanang taga-Matalom mao na atong pangandoy support lang ta sa tanang plano o project kay mga project sa admin karon mas makaayo sa tanan o na ay kalambuan sa atong turismo
maoy ko nato support basta kadtong barangay nga nainindot nga lugar kuan lang ko sa Facebook, i-message sa kay ato lang atoon atong i-promote aron magkadaghan atong turismo, mas mudaghan po ang tao niya magkaiusa magtinabangay aron ang atong lungsod adunay kalambuan sa karon ug sa umabot. Daghang salamat matalunon and God bless to.